Andam na Modawat og mga asymptomatic o walay sintomas nga mga pasyente sa COVID-19 ang Central Quarantine Facility sa Dakbayan sa Mandaue. Di paniguro sa syudad nga masusi sa DOH ang ilang pasilidad. Si Nico Sereno sa report. Minor nga mga trabaho na lang ang kuwang sa Mandaue City Central Quarantine Facility. Ang gym nga butangan sa mga magpositibo nga pasyente nga dunay mild ug moderate symptoms, halos na humana ang pagtrabaho. Gipaabot na lang nga mainstolar ug magamit ang mga air conditioning unit aron dili alimuot sa mga pasyente. Gipa-inspeksyon sa City Hall sa Department of Health ang pasilidad. Gusto mo nga ma-certified DOH gyud ang atong facility nga ang mga tao di mahadlok nga unsa man lang gihimo wa gyud certification from DOH. Gamay ra gyud kay mga gipausab sa DOH or gamay kay kuwang like ang pultahan imbis katong plastic lang pabutangan gyud nila katong swing door. Sa pagkakaron, wala pa hinuoy nakapuyo nga pasyente sa facility. Apan gipaabot sa syudad, may mga paistaro na sa pasilidad kung mugawas na ang resulta sa mga swab testing nga gihimo. Ang mga nagpositibo sa rapid testing ipaubo sa swab test aron matino kung positibo ba sa COVID-19. Gibutyag ni Ruiz sa pagkakaron, andam na ang quarantine facility nga Modawat sa mga asymptomatic patients. May mga building sa Central School nga gi-allocate alang sa mga walay gibati nga sintomas. Ang dito sa gawas katong mga buildings nga atong gipreparahan para sa mga asymptomatic, we are ready. Ang atong yung gihuwat ang resulta ni ining atong massive testing. Kumpleto na sab ang mga staff sa pasilidad ug nagpadayon na ang ilang gipahigayon nga simulation. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.